Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Nag-sir ka lang gihapon ako. Wa ko maanad mo sangpit ni mong tatay, sir. Naanad ko nga amo ta ka. Then, that will change so good mga dawa. Ha? Nga naman. Dili na ko nimo patrabaho dito sa resort, sir. Ayaw ka bala ka, sir. Dili ko musulti si mong asawa. Nahibaw ko kung asa kong lugar. No. Dili ka na ang butang ko ipasabot. Pero, yes. Dili ka na mahimong mo trabaho dito sa resort. Isip usa ka panday. May nauna-unaan ka bang negosyo? Suntihi ko. Andam ko paghatag og igong kantidad alang sa imong pagsugod na ini. Pila ka milyon ang imong gikinahanglan? Milyon? Just tell me. Ug karon rayon. Hatagan ko ikaw og chike. Unsa? Tatay Sige. ko, hapit Oh. na ang Pasko, maningil. Nausag ko nimo, ang gusto ko karon nga imong paliton. Bay! Monica na dako, Ikaw man din na. lugos-lugos. Amaw. Ay, dali! Bay, bay. Ay, sige na kong tanaw niya, bay. Mga katakanta lang ko. Oh, namasing ko nyo ba? Nga makakita mo na ako, pero aman, naigon lang ko. Sa una mo pagkakita ni mo, nga diha ka man sa tungod sa lubi, ug ngit-ngit pa lang dapita diha. Awo. Miuyon ka sa kangit-ngit. Bitaw, sorry, bay. Magsawa, ya. Gabihan, bay. Lagun sa di ka. Ay, sir, BDD, sir. Um, Gikan pa ka mi duty bay? Oo, gikan ko, duty ko rito Oh. na, sir. May noon. Yan, nihapon na ka. Mapalagi, sir, taon. Sir. Oh. Kay bawon ako. Ito, bay. Wala sa kaganahay sa inyong sudan. Wabay. Wabay. Oh, misudan. Ha? Wa? Wa di ba kaluto imong asawa? Wabay. Eh. Wa na mo'y maluto. Awa. Wala akong asawa. Gidasa mong mga anak. Gidasa mong Unsa? anak. Beita lagi, bay. Muna ko yung asawa, bay. Wala sa ko yung mga anak. Gibiyaan ko nila, bay. Ila kong gigipasagdan. Gutom kay ko. Oh, seryoso naman ka bay? Lagi. Bay, Bata sa tadi, bay. Gipangbiyaan mata. unsa? Ipikaw sa inyo, bay. Tuman ako, bay. Sorry, sir, Ilang ko mauwa, ha. Mauwa mo diyan ko nga musulti ninyo. Mauwa ko silang tao ba, pero di lang ko gumawa ron. Mauwa basta gutom kiko. Mauwa man kung kawaw basta gutom kiko. Oo, si sudan din sa inyo, bay. Sa kanila sa taas bay. May daghang pang sudan dito. Sige, bay, sige, bay. Salamat kayo. Tiwas lang mo istorya diya sa sir. Tiwas lang mo istorya, sir, ha. Ay, alam mo kabalakan ako, okay na ko. Masama kaon ako, okay na ko. Ha, diyan ako, sir. Si Abay. di na ganito to? Ay, yes. As I was saying, andam kong mo finance sa bisan sa negosyo nga mong mauna-unaan. Just tell me, Sir, Dad. murag lainan man kumusangpit ni mong daddy, sir. Kining nagnanay, manggukong nanay. Then, call me tatay. Tinuod. Yes, son. Salamat. Salamat ay.
imo kong gigakos. Dugay na kayo kung nangandoy na higayon na. Ang magakos ko ikaw, anak. Tay, Dahil ay bili na to. Bili na pa yung gusto lang. Tunga mo eh. Dagang bili na. Ay, kaundig maayo. Gub-gub. Kaundig ka ikong. Kagub-gub yung kayo. Di ko tawang kababi kang may kugong kay ko nang lamin yung lechon manok eh. Kagub-gub yan. Apel kabukog ka ba? Kaya ako nagabay nga. Ako yung kakasamo. Huwag yaot nga eh. Di gina madaot do. Kainiton mananamo. Nito din yun. Ako linit. Ganaka ko init niya. Dadaan na mo ikaw. Ugma. Naman, sino na mo? Sama na berto. Tay! Bay! Ato na ko los tatay. Kinsa tatay ba? Aba nang ikaw sa UOF. Di ka nang pag-itkot. Kita mo lagi ikaw pa rin ang anang abay din. Pag-arina din eh. Kita mo dahil. Kana siya? Eh di siya tatay na ang abay. Sama na siya baya. Asa pa mo ang pagka-cute ni mo? Ha? Ha? Berto eh. Wa ko pakuyot ha. O dili may tabong pakyot ko ana niya. Yay. Sige na, sige na. Pauli na. Igo, Gabi gini kayo. Gipangita ka na rin sa mong asawa. Kanay, kampat. No. Bisan unsang oras tay. Makabalik ka. Dig. Salamat. Salamat, anak. Okay, anto na ko. Sir, may mo bang makisabay nimo sa pagpauli? Gabiin namang good. Basig, maglisod na ko sa pagsakay pa. Ay, ay na nagpauli, uy. Di nila katugin de. Ayaw, ati, uy. Ano na nakatuhog? Kikuptan niya nga akong kamoy. Ay, Dave, lakaw na. Ihato na na siya sa gawas. Kita mo na. Yan na niya. Siya, good. Karang abang, Dave. Samok man mo, Berto, eh. Hindi mo siya masulti. May mo bang ikaw na ang muato na ko sa gawas, anak? Unsa? Ikaw ko niya ito ng ano. Ang sagbutan lagi. Hapsang tayo kanyang plato. Sari nang. Kibaw sa siya masuko. Kibaw di ka masuko di ay nang. Oy, nanang imong anak ay. Ano ba akong gisa imo pahatdo nimo? Unsa ko imo asawa? Ay. Nay, Sige na. Ihatod na ako imong amahan sa gawas. Dali na, sunod ako. Anto na ko. sige, tay. Amping, sir. Ayaw nang ana. Sir. Beto, Ah. tungog ko ha. Kaya sulti ni mo nang ay. Ganigar ka ito. Tanaw pumunta ka. Hay, ikaw ginabay. Imo rin kabungan si nanay. Ito, sama kay. Pawagos ka laay ko. Sige na bay, paghigda na mo dito. So na mo sa inyong kwarto. Ay kabalakan ako dali. Kung ba nainitan na. Ako na yung mangugas, ako na yung manghipos, ako di bala, ako di dito sa mo ning sultan ninyo ha. Kira bay? Ay, ambot na mo. Ikaw gyud sus. Ambot na mo eh. Mas inday oh. Misis mo. Abay, nahibaw ka gid nga suod ko lang nga higala si Jenny. Ugo na mo mas mulabaw pa ini. Unsa man tayo? Husto si Dave. Higala lang ming duha. O dili mahitabong mulapas pa, ana. Sige ha, ato na ko sala. Kay buta man imong amigo. Itago na lang sa pangan nga Dave. Ano pang makonsumisyon maghihapon ko magkunahunahang tutron? Wa pa dahil gihapon ko maanad? Wa pa dahil gihapon ko makaget over ining pagbatia? Abi ko ba, nawa na ni human sa pila ka tuig nga nagkalagyo ming duha. Pero nganong karon? Kalapot. Nganong nabanhaw naman in taon ning pagbatia? Nabanhaw? Unsa may angay banhawon nga sukad? Wa man gid ni mawa. Makalagot din kasi nga. Ano sa kadaghan sa nanguyab ni mo, wa ka magilaing nagustuhan. Si Dave raman. Si Dave kay mong suod ka hikala. Si Dave nga gwapo. Si Dave nga buutan. Si Dave nga kugihan. Manggihuna-hunaon ug matinahuron. Si Dave nga... Sige
Sige pa, sige pa. Day ka pagbayo, Jenny. Aron mas musamot ka ng gibati ni mong gugma nga kaniadto pagyud. Jenny? Ha? Jen? Awa, tanawa. Sa sige ni mo kunahuna niya, nabati na sa dimong yan tingog. Nabuang na dyan ka babayana ka. Mauna diha. Asa ka? Ha? Ano may gawas magkasabay? Ha? Alo? Hala? Ngano day tuod nga na ako din sa gawas? Hala? Hala, wala ko makapantay nga nakagawas na di ko sa sige na kong pagulpol. Hawatuan na, resulta na. Diyan sumod sa imong auto. Sakay na. Ganina pa mo kang nagbarog diha. Ana, nasayod ko nga lisod nang ikabalik ang maayot ang pagtinagdanay kaniadto. Husto ka. Ug ako musol pagbalik sa inyong kinabuhi sa atong anak. Aron sumukon ka. Wa ka sa akong intensyon, Ana. Ug kung nadto ka nga, ilugon ko nga atong anak kanimo. No, dili ka na mahitabo. Ikaw ang iyang inahan. Sa dili ko siya, bisan ka no sa ilugon gikan nimo. All I want is just a little attention sa atong anak. Gusto kong mubati sa bation sa sakaman. Gusto kong ihatag niyang tanan. Ngawa na kumahatag sa gamay pa siya. Tungod kay gitago mo siya nako. Saman. Gitago mo sab nako sa una nga minyo ka. Di ba? Nalibot ka na? I'm sorry. Pero nasayod kang gimahal ta ka. Kung tinuod man, dugay na tong milabay. Hinungdan nga upadayon na kita sa unahan og ang kaugmaon sa atong anak ay atong atimanon. Dili ko gustong magpakabuhi siya o ingon lang niya na hangtod-sangtod. Wa mi anak sa akong asawa. Ug way laing manunod sa akong mga katigayunan kon dili si Dave lang. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!